beautiful. Tawag namong mga pobre nga gwapa pero walay kwarta. Pakulot kay imong kaugalingon. Pag-ipon karong September ba? Syarog di ka madato? Ikapoy kasi mong trabaho no. Nadaghan magod kayong boss. Aanhin mo ang ingranding handaan. Kung kinabukasan, magigipit ka naman. Kamong mga asawa diha ba? Kung gusto mo nga dili mag-inom inyong hangbana, ayaw sad ninyo sigyaw-yawi. Inya kamo sa mga bana. Kung gusto mo nga dili magsigigyaw-yaw inyong asawa, tuloy sad ninyo kwarta ron di magyaw-yaw. Ana ragud na. Kamong mga asawa diha, kumusta sad ninyo na inyong bana? Kay basig na ana sila'y kalabtin sa ilahang gitrabahuan. Nah, kamo ra gihapoy magmahay. Laban lang. Ay pagluya-luya diha. Ganahan ra ba ka karni permi ni mo kaunon? Ang mga bata karon ba? Hud na kay mag-in-English siya. Tungod anang pipapig. Na daw be, kumusta man ang nagtan-aw sa Mr. Bean? Ayaw kaulaw sa imong diskarte. Ay ang uban gani uli diskarte. Arti pa jud. Kung naapabitay kontes sa pinadali ay masuko, nah, kung medalis na akong mama jud karon. Kung ang amahan, haligi sa tahanan, kung sa malanginahan. Yayuan, may sabak ang balay. David Lo, kung ang favorito sa tao, pizza taonan. Insa man ang favorite sa unggoy? Saging. Daw, insa man ang kaliwat sa unggoy? Ikaw.